karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Uy, nga namang na-interes ka ni Anang Butanga, ha? Sabrina? Tungod kay gipuy-an og mga maligno ang bahay sa akong pamanhunon, tiya. Unsa? O giunsa mo pagkahibaw? May katabang si Rodel nga makakita og mga patay, tiya. Oh, kinahanglang magpalayo ka ng dapita, Sabrina. Ayaw na gid pagtunob sa maong bahay. Tiya Mila, kung may mga nagpuyo nga dili sama ka nato sa usa ka dakong bahay, nagpasabot kini nga itom ang sukilanon sa maong bahay. Gihimo kining taguanan sa mga demonyo. Tiya, ayaw pagtuo sa imo makita. Kaya ang mga kalihukan sa kangit-ngit, dili makita sa ordinaryong mga mata. Sa limbungan kinis mga butang nga may koneksyon kanimo, nga gimaniobra sa tinuod nga dagway sa mga demonyo. Oh, tiya, nanindog man ang akong balibo sa imong mga kipanulti. Ang kamatuola na sakit og dili hapit matugkad. Apan kun imo kining masabtan, ikaw na ang mahimong pinili. Tiya, laom ragid kaayo ng imong sinultihan. Sabrina, paminaw nako. Palayo na lang sa maong bahay. Palayo sa imong pamanhunon. Tiya, kalimti si Rodel. Dili ko makahimo na, tiya. Mahal ko si Rodel. Ug andam kong musakripisyo para niya. Kun mao ka na, wa ka mahadlok sa akong pasinaan. Tiya, tabangi lang ko. Kung unsaon sa pagtabang o sa pag-atubang ang mga espiritu sa kangit-ngit nga imong giingon. Hugot nga pagtuo sa Ginoo. Maulang ka nang mahimo mo og palayo sa maong dapit. Kinahanglang ako nang kumbensihon si Rodel sa pagpalayo sa maong dapit. Uban sa iyang inahan. Oh, inahan? O, tiya. Pero siya ang usa sa dako kong problema. Ngano man? Dili siya gusto nga malayo niya ang iyang anak. Ug mao ka ng among problema ni Rodel. Lisod kontrahon ang mga ugangan, Sabrina. Tiya, usa lang kabutang nga maayo mong buhaton karon. Uon sa man, tiya? Pakigbuwag niya ng Rodel. Malipayon kaayo karong adlaw, Rodel, anak. Tuhod kay makauli ka na gyud sa ato. Ma, gusto kong mularga sa syudad. Mag-unsa man ka sa syudad? Kuhaon ko si Sabrina. Oh, Nabalakan ako sa iyang kahimtang dito. kalimti siya, Rodel. Di ko makahimo sa paghikalimot ni Sabrina, ma. Gusto gyud kang ilahog sa demonyo si Sabrina? Ma, way makalabaw sa gahom sa Ginoo. Ikaw ang misulti, anak, di ba? Ibalik kining auto sa ospital, Elmo. Ma, nausap ka. Lain ang akong lawas. Kinahanglan nga magpa-ospital ko. Wa kay gibati, ma. Huna-huna mo lang ka na. May gibati ko. Ako kining lawas. Busa, nahibaw ko nga may sakit ko. Mong ibalik ko sa ospital. Ma, ayaw na kuglangan na pa. Mahuno nga kining sakyanan, Elmo. Ay matuman, madam. Manaog una ko, Noy Ilmo. Oh, asa ka man, Rodel? Dili ba ko nimo ubanan sa ospital? Naglain ang akong lawas. Ngano na naog ka, Rodel? Ma, kinahanglan makikita ko ni Sabrina. Tawagan lang ko kung moabot ka na sa ospital. Rodel!
Rodel, balik diri! Rodel! Ay, basag din ang una siya, madam. Hilaw tiguang! Ay, Nganong ikaw man maoy midrive? Kakuyaw kung madisgrasya ta. Rodel! Rodel, ayaw pagmotor! Bago ka pang nakagawa sa ospital! Rodel! ay mobalik ka sa ospital, madam. Ikay pa doktor dito. Ya. Ay, nako. Annalisa? Annalisa? Manoy, nauli lagi ka. Tuwa na sa bahay si Madam Mercy. Kinahanglan tuan sabta. Uwa na ka ako'y makita dito sa karaang bahay, Noy. Annalisa, ayaw na lang tagda kung unsa may imong makita sa karaang bahay. Dili na ko sila mahimong dili tagdon, Manoy Carding. Makita ko sila. Ug mabatiagan ako ang ilang kasuko, ang ilang kahiubos. Annalisa, intahon. Wala mo ko tilaing itrabuhan, good? Manoy, Ay, sige na lang, oy. Ako na lang mo balik sa karaang bahay. ayaw, Noy. Mauban ko nimo, Manoy Carding. Sabrina! Rodel! Tabang! Rodel! Rodel! Dili! Rodel! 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 Salamat. Salamat. Tinadam ko na di ay ko. Si Rodel. Gilamoy siya sa itong nga nino. Sa pagkaibuti pasabot sa kondaman. May connection ka ni sa nahitabo karon ni Rodel. Kumusta naman ka si Rodel? Hapit na mabuhan nga. Wa ko mo kontak niya. Kinalang may baw ko kung unsa na'y kahimtang ni Rodel. Oh. Sabrina! Abli ang puntahan! Oh, kadiyot lang. Sorry ha nga nakamata ka sa akong pagsinggit ha. Ay, dili ang imong singgit ang nagkapamata na ako. May bisita ka nga nagpaabot sa silong. Bisita? Kinsa? Si Rodel. Rodel! Sabrina! Sabrina! Rodel, kumusta na ka? Okay na ko. Nakalaban ako sa krisis. Huwag nga itong kasal mo atong atubangon karon. Dili ko magpakasal nimo sa inyo. Kung gusto ka nga mahimo ko nimong asawa, anita sa syudad magpakasal. Okay. Unya ang imong inahan. Di siya makababag sa atong kaminiyon. Dili nimo siya patambungon sa atong kasal. Kung siyang nakaingon nga, wa may na ng atong kasal. Dili na to siya patambungon sa atong kasal sa huwes. Huwes? Ayaw ka balaka. Human sa huwes. May munutang magpagkasal sa simbahan. Ang importante nga, magapos na ta sa kaminiyoon. Sa dili pa ta mo atubang og balik sa akong inahan. Rodel. Si Madam Mercy. Uwa pagit siya muhunong sa pag-ilak. Annalisa, noon sa manas madam. Ngano mo na siya, oy? Nagsige man nagminatay diha. Mura man siya namatian. Mga salbahes! Mga matinumanon sa gusto! Oh, uy. Usa mo na to sa madam, ha? Mga matinumanon sa gusto! Dili mahimong mamatay si Manoy. Ha? Dili pa na siya matay anang pagsige niyang hilak, oy. Pero ganina ramgo na siya nagbinatay. Tingaling at nakiho na siya. Oh, ato lang unyang baybaon si Rodel sa nahitabo si mama. Ay naun sa manas madam, ha? Ay, ganina na siya nagsighilak, loy. Ay, radyo ninyo, ami, ha? Ay, madam!
Ay nga ano nagsige magaghilak, madam. Padre Ramon! Padre Ramon! Ay, Ko! ay. Padre Ramon! Ay, dili man ko si Padre Ramon, madam. Padre Ramon! Patay na lagi taon si Padre Ramon, madam, oy. Madam nga na, naghilakman ka. Ako? Naghilak? Putol, madam, uy. Ganina na ka na sighilak. Mura kang namatyan. Kay namatyan man bitaw ko. Unsa? Uy. Kinsa man ang namatay, madam? Namatyan kong anak. Uy. Patay na nga kong anak! Patay na siya si Rodel? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!